Sa hinay na nga pagdagsa sa mga lokal nga turista sa lungsod sa Uslob, pipila sa mga mulupyo ang nag-culture o guso nga nahimo karon nilang panginabuhian. Morning report ni Femari Dumabo. Tungod sa manindot nga baybayon ug limpyo nga dagat, mapa-private o public beach man, usa ang lungsod sa Uslob sa probinsya sa Sugbo, sa tuyuonon ug duaw sa mga turista ilabi na matag weekend. Padayon ang nagkadiyang klase sa pagpanagat. Ug tungod sa nasinati nga pandemya sugod sa miaging tuig, misulbong ang dugang nila nga panginabuhian. Ang pag-culture ug mga guso dinhi sa kadagatan sa Barangay Pungtod, lungsod sa Uslob. Matod ni Arnel Madrid, nasa 3,000 pesos lang nga kapital. Napahimo na nila kining garden sa gusuan. Tagduha kadupa lang ang gidakon. Apan dako na nga nakatabang sa ilang pamilya ug sa mga silingan. Makatabang po ako sa ilaha. Mauragudan ng ako na gusto na ko makatabang ko. Tabang lang mo, tabangin ninyo ako kay aron mabulahan ta. Kanang dili mo pud ako hangol. Tabang na mo ang gusto kay wala man sing kwarta, makapangayo pa mi, makasudan pa mi. Hindi na gyud pud mi makaadto sa lungsod. Makabarato pa jud. Barato pa jud. Atod ni Madrid, nga dili kuti ang pag-atiman ug pagpadaghan sa maong mga guso. Gani, makaharvest sila makatulong ato sa upat matag semana. Gawas nga nikita na sila, ano na pagid sila ilang pangkonsumo og sayon pagid kini nga i-harvest ato kining sila yan mga kapuso. So mga kapuso, murag nagit atong pagsudan karong mga adlaw. Samtang pagpangina sa sabang panginabuhian sa ubang mga mulupyo. Ginagmay man nga padi kay sikay, apan dakon tabang sa mga yanong mulupyo sa maong lungsod. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.